daan, humandagan sa usa ka singgit. Ayon adlaw kanyang tanan mga suking tagapaminaw ng Tulmanon, handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon na usab sa mga artistang maghatag og kinabuhi na akong kaagi. Ako si Nonoy nga taga Hinaplanon, Iligan City. Kaning kaagi ko nga ipabati ko kaninyo akong kaagi nga dunay mga kasakit ug kalipay, kapakyasan ug kalampusan. Sa dili ko ba pagsugdan ug pagsaysay palihog kahando sa pagtugtog sa awit nga naguhan. Too much love will kill you. No, there's no making sense of it. Gikan sa HDHD KS Production Center, aniya kining Tulmanon, handus daan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Hinaplanon, Iligan City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Nonoy. Nindot ang cute mo sila, wey. Kay game ka kayo ta. Si Christy ay. Na, gahi kayo to. Bisan kiss, isod kayo niya, ihatag ka na ako. Kinanglapan ako puso, di paras ni mo. Untaway ka. Sige, lipayon ta ka. Sheila. Pa, doon na na-emergency niyo gahapon. Mangwa ko na yung nakuha. Love, aduna. Kay, nga naman. Kung sa dada ay natabo. Taas sa mood kayo, love. Kung isulti ko pa nimo. Basta, ano na emergency, love. Mama ka. Kung karon nahatod ko naman ikaw din sa inyo, ha. Mula ka na ko, ha. Time pa. Abin ako.
sa panahapon. Nagluto ba si mama? Ako siya kainan nga. Dari ka manapon. Sa sunod na lang ko, labi. Yung dali mangod ko. Emergency na niya. Hain naman to si mama ni mo. Kaya manangin na lang ko nga pauli na ko lab, ha? Siguro, bawin na ko ni mo sunod lab, ha? Sige na, love you na. Pagod ka sa kafiskiski, ha? Ano siya mga binuang? Ha? Sakot po down. Mura man tong kiko. Sunod-sunudan lang nako. Kung sa akong isulti gani, maura sa diyang tuhan. Ha! May gaba, noy. Iabusa sa itaga. Kaibig mo, kabutan din kaayo ang mga uyan. Nangita ka paglain, ha? Saasad niya na ba yun? Kung ano nagpatintal ko sa lain. Dako kayo sila kalainan na Sheila. Si Sheila, perte. Grabe, maayo mo da sa kama, bay. Samta si Christy, na, isod kayo. Hartukit kayo, bay. Bisan og kiss, mag-isod ko kiss ko niya. Oh, nagtaro nga babae. Jadi masin sayo, noy. Hindi pala sanang Sheila nga. All the way, way kram mo. One click lang, humo kayo nag-ilong, noy. Na, bahala ka. Masakpan ka rin ka ni Christy sa imong mga kabuang. Magmahay ka yun. Ingnan yun ko, dili ko baka kon. Noy, bahala ka. Sakit kaya akong puson. Nga naman eh. Sakit man kaya pangihi. Pinanagid kadlaw nga. Una ako nabatayan ta. May bahor pa nga. Mugawas. Unsa man eh. Ha? Nasira ka? Ay sabaw. Maawa ko. Saan po titanos ni mo? Si Sheila ba? Oo, si Sheila. Ta, maon na akong giingon ni mo, Noy. Oo, siya. Wala ko ilang gihilapon. Siya rabay. Siya rakyod. Da, resulta na. Patakak ang gudog tira. Giinyam siya ka na ko nga. Humukayo ng ilong. Na, nagpatira to og lain. Natakdan sa tom. Kung ikaw mo nasa natakdan sa ka. Noy, bahala ka. Nayutay ka. Unya, may mga tambal ka. Anong wapo ko ni mo dada sa din para matsikap na nako? Ulam, wala lang. Anong dahil sa kumakahasol ni mo? Kaya man sad ako ba? Unsa man, kompleto pa na yung palit ni mo tambal. Kay may kwarta man ko. Ayun na lang, laboy. Ako na lang. Habit naman sa namang sweldo. Unya, ako na lang ni Hoton o palit. Sugod naman pagbukin ng wa pa lang na ako ni na kompleto. Dili kompleto ginanay mo tambal. Kay mo samot ka na. Gagawin na. Ang binanay mo. Lisita, ako na ulit be. Ambe. Ikaw sila. San bais kang may hanang ka? Nganong ipatakda ko ni mo? Nasira ka. Nasira sad ko. Takbang ako kung maantog ni mo. Animal kang may hanakin. Makita ka lang. Makita ka lang mapatay ta ka. Mapatay ta ka.
din na lang kutob. Ug daghang salamat kahandos sa inyong pagtagad ning akong tampo. And more power sa It's the Kiss Production Center. Ang handos daan humandagan sa usa ka singgit. Og manghihaton ko nga inyong pagkasugdan ay kaduhang siglo sa akong sugilanon, ang magtatampo Nonoy. Usbon ko ang inyong lingkod nining atong bagong tulmanon, ang handos daan humandagan sa usa ka singgit. Ay nagpasalamat sa inyong tanan sa mga nagatanaw o nagapaminaw sa mga sugilanon nga atong ma-upload gikan sa mga senders o mga nagpadala. Usbon ko ang inyong lingkod magpaila-ilakan ninyo. Ako si Sandro Ratonel, taga Duero, Bohol, ug ana ako karon lumulupyo sa sitio Mahanay, Barangay Batog, Gindulman, Bohol. Og gi-welcome ko kamong tanan sa pagbahagi sa sugulanon, mga kasakit man kana o kalipay, mga kapakyasan man kana o kalampusan. Isa lamang inyong masugulanon sa akong messenger. Usbon ko, welcome ang tanan. Og especially mausab nagkasumalaton ako sa mga nag-like and share og mga nag-subscribe ni ining mga videos nga atong ma-upload. Usbon ko, daghang salamat. God bless.